Nagmalinaon ra ang pagtimaan sa Tulos Los Santos sa Dakbayan sa Sugbo karong adlaw. Kinibisan pa man sa pagdagsa sa libuan ka mga tao sa nagkadiiyang samang dinhi sa Cebu City. Sayran tang detalye pinaagi ni ining report. Unang gisuhid ni Cebu City Police Office Director Colonel Renio Dalugdog uban ang iyang mga personnel ang Carita Catholic Cemetery. Adunay nakamuntar nga Police Assistance Desk sa ganghaan sa samang nga inabagan usab sa mga force multipliers. Wa pay nasakmit sa mga otoridad nga mga gidiling butang sulod sa samang. Hinuon, adunay mga pintal nga wa nila tuguti nga dadon sa sulod aron dili makadisturbo sa uban ang pagpamintura sa mga lubnganan. Sa sulod nga bahin usab sa Carita Cemetery na matikdan nga medyo minus pa ganin ang buntag ang mga tao nga nidagsa apan gipaabot nga karong hapon moabot usab ang bulog sa mga tao. Ang atong City Director, si Police Colonel Renio Dalugdog, which is atong kauban karon diri sa pag-inspection, ato na-assess gyud nga so far peaceful gyud and orderly ra gyud. Makita ninyo nakita magipang-establish nga mga entrance o mga exit para accessible sa atong mga katawahanan. Samtang sunod nga gisusi sa mga police officials ang San Nicolas Catholic Cemetery nga naa nahimutang sa barangay Calamba. Din ubay-ubay na usab nga mga taong nanuaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Tupad sa Police Assistance Desk, ang help desk sa mga health frontliners sa City Health, inabagan usab sa barangay health workers. Gipaniguro nila nga maatimandayon ang mga tao nga makasinati og problema tungod sa kainit sa panahon. So first yun no, eat daan sa balay, hydrate daan, then bring water, bring umbrella, and then magdala gid og money, and in case gid og candy man lang at least para dili bitaw mag-hypoglycemia. Samtang ang Bureau of Fire Protection, Cebu City Fire Office nagmuntar usab sa ilahang First Aid Service Team kung fast sulod sa samang. Dahil sa mga patient nga na-cater, mga hypertensive, na ipamati ng mga lain ng lawas, atong gipakan, atong giserbisyuhan. Sa monitoring sa Cebu City Police Office, maabot sa 10,000 hangtod na sa 15,000 ka mga tao ang gipaabot nga mobisita sa mga samang. Ato lang giikuan nga especially diri no anata ka sa kareta nga og posible nga dili na lang gid magdala og sakyanan kay makita mo gid nato nga medyo busy ang atong kadalanan. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.